Duha ka mga lalaking nga gituang hitman nadakpan sa kapulisan kagabi. Sa investigasyon, paingon unta sila kiingon nilang biktimahon o tumpahon niadtong higayuna. Si Nico Serino sa dugang detalye. Sa sitio Upper Torre, Barangay Inayawan, nadakpan sa mga sakop sa Pardo Police Station kagabi kining duha ka mga lalaki. Giila sila nga si Mamerto Abellana Rolyo ug Tommy Oyanguren. Na-recover gikan kanila ang duha ka mga armas ug mga bala. Matod ni Senior Superintendent Royina Garma, Cebu City Police Director, sa pag-check sa cellphone, nasuta nga dunay gipaabot ang duha. Posible matud pa nga kini ang ilang target. And they are waiting for someone na dadaan. May alias na binigay pero pinapa-verify ko yung true name ng tao at bakit ba inabangan nila para tirahon unta gabi. I do not know if they are paid, but as to his disclosure, may 3 na sila noon. Gipasusi na sa kapulisan ang ilang mga armas aron mapahigayon ang ballistics examination. Kini aron matandi isab sa miaging mga kaso nga nahitabo dinhi sa Sugbo. If these 2 guys were not apprehended, definitely nagud namatay gabi. And kung mag-imbestiga na po ta dito sa namatay, basin na ay drugs problem o issue, masin magawas na po nga ang nipatay, ingon na po nila polis. So nalipay ko na ang mga polis na ito gabi talaga nag-effort good. Kasong illegal possession of firearms ang ipasaka batok sa mga dinakpan. Sa interview kaganihang tunga gabi, gihimakak nila nga may tumbahon sila ni adtong higayuna. Giingong pang depensa ra ang ilang gihuptan nga armas. Nico Sereno, Balitong, Bisdak.